For the souls of Cirilla, Liza, Maura, Mary, George, Miracle, and Peter, offered by Deb and George. For the souls of Helen and Mary, offered by Diana Barnes. For the souls of Milagros, Rodi, Rosario, Lucia, Ali, Babi Nalzaro, Mike Enriquez, Manira Bacal, Jacqueline Jose, Peleta Corrales, Nora Honor, Janison Jingo Espinosa, Aristides Anori, Ulysses Presi, Liza Marcianito, Mr. Sato, Oliver Pagobo, Frederic Casol, Apollonia Parachang, Clarifel Erojo, and Maribel, offered by Ixas family. For the souls of Rosa Tradio, Elena, and Ana Marie Loingo, Celito, Nonello, Giovanni, Evangeline Torifil, Carmencita, Meldred J. Marceta, Noel, Rone, Teresa, Shirley, Alvera, Crescenciano, Primitiva, Ilvisa, Roldan, Steve, Louis, Alan, Pauline, Kylie, and Mariano Jr., offered by CSST College of Agriculture Batch 1990. For the souls of Abraham and Gigi Gonzalez, offered by Dennis Gonzalez. For the souls of Ariel, Andrea, Jovita, Florencia, Crisustoma, Cristina, Clotelda, Felicissima, Purificacion, Rosalia, Marates, Nieves, and Francis T., offered by Angie. For the souls of Jescora, Melchora, Marcelino, Edwin Bascon, Lourdes, Enriqueta, Nemesio, Marilyn, Soledad, Amelita, Danilo Bacalso, Elizabeth, Erwin, Nicanor, Florida, Claro, Abonda, Lucia, John Palparan, Monina, Dus, Clarence, and June, offered by Dave. For the souls of Lenita, Rosemary, Carol, Relan, Richard Yuri, Octaviano, Lourdes, Jessica, Daniela, Roberto, Rachel, Ann, Ana Carmela, Raimundo, Amancio, and Laberata, offered by Anonymous. For the souls of Adelita, Glacerio, Terry, Rino, Sabeliana, Teresita Briones, Paning Diba, Rayo Roland, Benelen, Jelica Burke, Walhina, Gorgonio, Araberto, Fortunata, Libert, Macario, and Terry, offered by Umbahin family. For the souls of Osita Soto, Charmaine Maga, Silvestri Ahalferis, Nina Peñero, Ilma Daan, Romeo Blanco, Emelinda Bawang, Isabelita Labos, Gigi Gonzalez, Emma Borja, Leonor Rivera, Lizelle Encherto, Ingrid Rendon, Agapita Teruelas, Idna Roldan, Maria Orpio, Norma Soico, Milbata Coloy, and also some purgatory, especially the forgotten ones, offered by Our Lady of the Sacred Heart of Jesus family. For the souls of Sister Ana, Catalin, Priscilla, and Girly, Roberto, J.B. Cabrera, Aldos, and GC, offered by Larry. For the souls of Carmen, Ernesto, Ursula, Vicente, Cirilo, Pilar, Bien, Mark, Anthony, Marieta, Nelda, Austin, Rosa, and Noy Celso, offered by Christine and Raider Sierra. For the souls of Iluminada, Joel, Senior, Arlita, Annabel, Helen, Liza, Oscar, Chris Hulugo, Paosta, Cecilio, Alfredo Senior, Alan, Nelia, Cito, Maura, Rochelle, Josephine Serrayo, ng Anne Fernando, Elizabeth, Carmela, and Gloria, offered by Neighbor. And for all the souls in purgatory, especially the forgotten ones and all aborted and all unborn babies, offered by Renaldo and Bibin Biyagan and family, Enyang Amaka, Winifrida Bibi Cabalis and children, Severina Pahalia, Sarmiento and Potot families, Potot and Sarmiento families, and the Indoma and children, Ofelia Diaz Sons and family, Evelyn Tradio, Dalia Dayday, Ima Lastimosa, Dayo Adoptanti, Marian Kaimi and family, Gwendolyn, Juril and Jay Dosado, Lilian Bacaldi, Miss Emily S., and Anonymous. Palihog manindog, ampo kita sa Angelos. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Kung nanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, siyampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Ani ang ulipon sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, siyampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Ug ang pulong nahimong tawo. Omnipoyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, siyampo mo kaming makasasala,
karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Iampo mo kami o Santa nga Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo. Ibubo sa among mga kasing-kasing. Aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel. Nasayod sa pagkatawan ni Hesukristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus. Madala unta ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug maayong buntag. Hi, ma'am. Isa pa yan. Additional intention. Pamisa alang sa kalag ni Ricardo Abrasado ug sa tanang kalag sa purgatorio labi na ni atong wala gayon nagampo alang kanila. Offered by Jose Ricardo and Rovelyn Abrasado.
Mesiyas, kami kanimo naghandom, ikaw manang paglahom, kanamo magluwas, manunubos. O manhi ka ang kangit-ngitan sa yuta, hayag sa imong grasya. O manhi ka, Mesiyas, kami kanimo naghandom, ikaw manang paglahom, kanamo magluwas. Mayong buntag, mga kaigsuunan. Ano na kita sa adlong Lunes sa unang semana sa Adbyento. Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo mana kaninyo. Maanaw sa kanimo. Mga igsuon, ining panahon nga gitawag kita sa Dios sa pag-usisa sa atong kaugalingon, maghinulsol kita aron usab kita maandam alang sa pagsaulog niining Santa Eucharistia. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan, aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ang absolusyon, kaluy anong kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya nga to sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios, namo, tabangi kami sa pag-andam, sa pag-abot kang Kristo, imong anak. Sa iyang pag-abot o pagsangpit, hikaplagan unta kami niya nga nagtukaw o nagampo o nagdaig kaniya nga malipayon. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon, ni Propeta Isaías. Niadtong adlaw, ang sanga nga gipatubo sa Ginoo, mahimong matahom og mahimayaon. Ug ang abot sa yuta, may mahimong garbo ug dungog sa mga nasalin nga katawhan sa Israel. Ug ang mahibilin sa Jerusalem, tawgon nga balaan sa dihang mahugasan na sa Ginoo ang kahugaw sa Jerusalem. Ug mahinlo na ang mansa sa dugo nga naola didto, pinaagi sa pagsilot niini. Unya ang Ginoo magpadalag panganod panahon sa adlaw, ibabaw sa bukid sa Siyon, ug ibabaw sa tigumanan sa iyang katawhan. Sa gabii maghimo siyag aso ug nagdilaab nga kalayo. Kay ibabaw sa tanan, ang iyang himaya mahimong panalipod sa syudad. Mahimo kining pandong panahon sa adlaw, ug taguanan ug salipdanan, kung magbagyo ug mag-ulan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo.
Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, magiingnan ako nila. Mga na kita sa balay sa Ginoo. O karon nagabarog na kami sa tugaran sa imong mga ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako, ngagiingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem, nga gitukod ingog usa ka syudad, nga gipundok sa kahiusa, ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako, ngagiingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako, ngagiingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Pagampo kamo alang sa kalinaw sa Jerusalem. Mulang pusunta sila nga hinahigugma kanimo. Maghari unta ang kalinaw sunod sa imong mga paril. Ang kauswagan diha sa imong kabalayan. Nalipay ako, ngagiingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Tungod sa akong mga kadugo ug mga higala, moingon ako ang kalinaw maanaa kaninyo. Tungod sa balay sa Ginoo atong Dios, magampo ako alang sa imong kaayuhan. Nalipay ako ng giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaigo ng Diyos, alleluia. Pagdaigo ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo maanaan kaninyo. Manasab kanimo. Hinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagsulod ni Jesus sa Capernaum,
usa ka opisyal nga Romanhon mitagbo kaniya o napakitabang siya miingon, "Sir, nasakit ang akong sulugoon ug atua sa akong balay, naghigda, dili siya makalihok ug nagantos pag-ayo." Si Jesus miingon, "Moadto ako ug ayuhon ko siya." Ang opisyal nitubag, "Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang ug mamaayo ang akong sulugoon." Ako mismo ubos sa pagbuot sa labang mga opisyales. Ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko kining tawhana sa paglakaw, mulakaw siya. Ug kung suguon ko kanang tawhana sa pag-ari, muari siya. Ug kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat og bisan unsa, mubuhat siya. Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini ug miingon siya sa mga tao nga mikuyog kaniya, "Sultihan ko kamo nga wala ako makakita pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Hinumdumi kini daghan ang mga but gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug makigsalo kang Abraham kang Isaak ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit." Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Romanhon nga opisyal, posible nga dakong posibilidad niini nga dili ni siya Hudiyo, of course, na Romanhon man, o dili magtutuo, no? Wala mahiusa kanila diha sa pagtuo. Doon na po na siya iyang pagtuo apan lahi, no? Nasayod kita sa Roma, no? Doon na po siya ilang mga deities, no? Mga lain po mga Diyos. Doon na po gituuhan. Dito siya sa hining higayuna sa Capernaum, sa yuta sa mga Hudiyo. Tanawa lang ha, nindot kaayo ni kay nga no, siya mismo mo'y may atubang nangaliw po alang sa iyang sulugoon, no? Dili iyang paryente, dili anak, sulugoon. Siya mo ini atubang sa Ginoo. O matud pa nga sa pag-ingon sa Ginoo, muadto ko, ayuhon ko siya. Ikaduhang butang nga nakapatingala sa Ginoo, ngamingon siya nga, ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angayan, dili ako takos nga mo padayon kanimo sa akong balay. Ikaduhang nga timaan sa pagkahinungdan sa pagkatinga sa Ginoo. Dayon mingon pagayod siya nga, ako ubos ko sa labaw nga otoridad. Unya doon na po yung mga tao nga ubos na ako. Una sa tanan nagpasabot nga mutuman gyud siya. Ano matinumanon gining tawhana kung unsay isugo kaniya. Ikaduha, mahimo ra gyud unta nga manugo siya og mga suhetos, subjects niya. Nga iyang paduulon sa Ginoo mo ipahangyoon, no? Pero siya gyud ang miatubang sa atong Ginoo. Unsam ni mga butanga nakapatinga sa Ginoo. Una sa tanan detach siya, no? Mahimo ra gyud siya nga mubuwag gyud og mo limod sa iyang kaugalingon kining Romanon nga opisyal, sa iyang kaugalingon nga dunay otoridad, sa iyang kaugalingon nga duna untay, sa iyang posisyon nga duna untay katakos. Nga mahimo unta nga katong iyang katakos, ang iyang gahom absolutely iyatong gamiton sa pagpahimos, sa pagpasulabi, sa iyang gahom nga mahimo ra gyud unta nga di siya magtagad sa iyang sulugoon, di siya magtagad kang Jesus, kinsagon na siya, ako gud ang naa sa otoridad. Pero wala. Ningon gud ang Ginoo, to the extent, ha? Ningon gud ang Ginoo, wala ako makakitag ingon niini kadako nga pagtuo sa Israel.
Dili pa gyud siya Hudiyo, pero naa sa yuta sa Israel, kining dili Hudiyo, nga daig kaayo, nakahimo nga nay daig kay ang Ginoo. No mahimo ditang ingon ini po di ay, no mahimo ra manggod. No kanang pagtuo nga malaumon, kanang pagtuo nga mapausanon, kanang dili presumptuous. Kanang pagtuo nga di ta magdahom nga buotan na bitaw kay ko. No? Mahimo rin yun kung manugo. Dili yun. Ang Adbyento, mga igsuon, atong nahibawan nga sa pulong nga Adbyento, Advent, no? Kanang pag-abot ba, no? The advent of time, the advent of the new technologies, venire, no? Linatin pa, to come. Venir, sa Espanyol, to come. Pag-abot. Dili lang di ay kana. Kay kung pag-abot, naabot ang Ginoo, kita, gipaila kaniya, nahimo sabihin na nga pagbiya pod, no? Aron kita mo abot, asa man, sa gisgutan sa mga pagbasa. Unang pagbasa, bukid sa Sion, ang Salmo, may tungod sa Jerusalem, no, malipay kita nga, no? Ana, nindot ka ay mga butanga ba? Coming and living towards the heavenly Jerusalem. Balik sa Ginoo. Okay? No, nindot ka ini nga atong pahinumduman, hinuklugan. Detachment, pagbiya sa atong kaugalingon so that we may be able to come where God is. Asa naman ka kita karon, no, sa ato ang pagpangandam. Amen. Sa among pagsulod nining panahon sa Adbyento, sa kinesing kasing, mag-ampo kita ngadto sa Dios, atong amahan sa ingon, mapusla nato ang kahigayunan alang sa bag-ong sinugdanan diha sa iyang grasya. Moingon kita, amahan dungga ang among mga pag-ampo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nangalaga diha sa simbahan, madala nila ang kahayag sa Ebanghelyo, ngadto sa tanang katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Nga mapakita nato ngadto kanila, nga nanginahanglan ang samang gugma ug kaluoy, nga nahuptan sa kapitan sa sundalong Romanhon, alang sa iyang sulugoon, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Nga masabtan ong wadawat nato sila, nga lahi sa atong kaliwat og relihiyon, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga idaran, ang mga nagmingaw, ug ang mga masakiton, mahupay sa Dios nung gugma, diha sa ilang mga kalisdanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Nga imong tang isipon nga tako sa mapuslanon, alang kanamo, ngang halang don Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga matuuhon nga mihalina, makahimamat sa Ginoo, nga dugay na nilang gipangandoy o gipaabot, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Dios among amahan, ang Adbyento maghimo unta kanamo nga mas suod kanimo ug sa usag-usa. Samtang nagpaabot kami nga malaumon alang sa pagbalik sa imong anak, among manunubos sa Hesukristo among Ginoo. Amen. Amen.
Son, bendito sea. Nama del todo nuestros delitos, Señor, limpian nuestros pecados. Mga igsuon, pagampo ka mo, aron nanginiyog ang ako nga sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahong sa tanan. Dawaton ang taas Ginoo sa kapisyo gikan sa imong kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa Diokeng Santos kasimbahan. Dawata, Ginoo ang gasa nga mong gihalad, gikan sa imong mga hatag, o ang pag nagpulos sa among pag-alaga dinhi, mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaan kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos, aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto, ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kano sa si Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga angheles sa langit, nagasangyaw kami sa walay hulong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sa ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas umihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga hiula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan,
niining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto, nuestro obispo, ug sa tanan nga mga pare, sa mga relihiyosas. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang esposo. Uban sa mga apostoles at sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon o amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug hibaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Mag-ampo kita ngadto sa atong langitong Aman, puno sa paglaom o pagsalig kaniya. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sayo ta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imong kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahon na. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man naging harian ang gahom kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita tantimaan sa atong pag-inig sa unay, panagdait ang kalinaw, maanaa kaninyo, kalinaw. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagapasaylo sa atong mga sala, mulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ko angay kalawat kanimo, apan pamulong mo lamang ang mga ko. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping unta kanato utos sa kinabuhing dahil alang kanato modawat niini. Kanimo Diyos nagahulat ako nga musulod ka sa kasing-kasing ko,
wala na gayud ako'y gipaabot, nga lain pagsama sa kaayo mo. Ikaw ang bugto nga gipaabot ko, ang gugma kong kabus ihatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahilayo, ako sa hugot nagatuho, nga naa ikaw sa altar. Sa adlaw gabi ikaw nagahulat, nga dunggo ng imong pagtawag. Kanimo, O Diyos, nagahulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayud ako'y gipaabot, nga lain pang sama sa kaayo mo. Ikaw ang bugto nga gipaabot ko, ang gugma kong kabus ihatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahilayo. Magampo kita, magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay, matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon ug tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Pahinumdum lang sa ikatulong nga higayon sulod niining tuiga, mobalik ang atong arsobispo si iyang ekscelensya Alberto C. Uy, ug mga adlaw alas 9:30, alas 9, no? Anina lang tag alas 9. Idini sa atong parokya himuon ang consultation sa atong arsobispo sa mga kaparian sa Primero Distrito or District 1 North. So daghan ta dinhi parokya sa atong district, no, sa syudad. So dinhi atong sugaton siya ug iyang dinhi ang mga kaparian usab ug mga representante sa mga parokya. So gidapit ko kamo, no, ug mga adlaw alas 9:30. Ang Ginoo manaan kaninyo, Malausab kanimo. manalangin kaninyo sa inyong banay ang makagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santa Eucharistia, dada ninyo ang kalina o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayong buntag. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipo ng Diyos na kapiling niya. Na kapiling